Mga kapuso, subling masinati ang medyo ubos nga temperatura sunod semana kay gipanglantawan nga bubalik ang hanging amihan karong Domingo matod sa pag-asa. Apan dili na susama kabugnaw ang hangin ini nga nasinati sa katapusang semana sa Enero og didto lang usab kini makaapekto sa Luzon. Samtang karong weekend ilabi na sa Domingo sunod sa panag-abot unya sa hanging amihan og easterlies makasinati og pag-uwan ang Southern Luzon og Eastern Visayas. Matod sa pag-asa, nunod sa padayong presensya sa strong El Nino, posibleng sayo na matapos ang amihan season karong tuiga. Sa pikas bahin, ang nasinating pag-uwan kaginabuntag dinhi sa Subo, mugna sa presensya sa easterlies kon ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko kamoy nakaapekto karon sa dakong bahin sa nasod. So atong dry hot season expected kung sayo ma-terminate ato ang amihan, so sayo sad magsugod ato ang dry hot season. So with the effect po of El Nino, so natay taas nga chance sa mga extreme na conditions sa temperatures karong dry hot season.